Mga unta, nakauli na jud ko. I'm home. Gikan ko sa akong usa ka alaga ang ako ang makirel. Da John. Katong usa ka alaga na ho kay Monday to Friday raman. So ko nag-shower ko, gikapoy ko, gigusla ko. Sa mga unta. Na ako ang luto. Tagas og lugas. Ang tawag ni kay kuan. Basmati. Mo yung tawag. Mga unta ninyo gigusla ko sa tanan. Ay, oy. Oo nga, upload no na busy. Diyo ko ka-audio as in. Unta. Pagkap yan. Kaya ako noodles. Kagiro style. Karon kay ba na siya mga tapuhan siya ko. Maghugas mga unta kagiro. Uhang. Naraw. Kita mo na ako. Kung naan mo madunggan mga ano isang gini-obrihan ang bintana kainit. Abi ninyo. Kini yung makaunta mga dilakta no. Mga sardinas bagon sa ba. Makainumdum jud ko sa kinabuhi na to. Ngaon pa. Abi ninyo. Sa tinuod lang. Swerte jud ang makabanan ako kay ano. Di ko arte. Di ko arte pagkaon. Mga unta. Namatay kang suga.